Unya sa itong mga kaigsunan diri sa norte, itong mga nahigam sa 100.5 DYCM FM Bugo City. Good morning kaninyong tanan. Sa akong mga parente diri sa Daan Bantayan, mga kasangkayan ako dias Barangay Tapilon, diri sa mga taga Barangay Lugong, Tagasa. Sa mga pamilya nga Sanchez, Birasi, Espinosa, Rubio, Pepito. Tapos muna yung mga kadugo na ko dito sa Norte sa nga kadaad to na to dito magpag-great gift kay basin niya ako no magkabaan tas mga katiguangan ug malimta na to glitok ang atong mga kadugo o kagikan kadisad na to kalimtan ang labing banggitan diri sa lungsod sa Sibunga. Ang ilang hari-hari diha sa kalubihan si Bonifacio Sanchez ug ang iyang bata-bata na musay how diri sa Kalasangan. Ay kis mahinay, good morning ninyong duha. So, kumusta na mong tanan taon? Pila na lang kadlaw itong iponsam para nga magpasko na. Excited na ta mga igala sa mga daghan nga mga nindot nga moabot sa kinabuhi. Dapat lang yun nga kuanta ba? Kada adlaw, mura gini ako ang ikapamahin ninyo. Kada buntag, kutob sa maabot niya ning ako ang sibya. Usara gyud ka sekreto ang akong masulti ninyo. Kada adlaw. Kini di na sekreto kaya ako naman gisulti. Sige na lang, ipamahin na lang tani. Di tani iluom. Kaya ang kamaturan ra ba kunong imong tagu-taguan usahay makahilo. Manang ato na lang isulti dire. Kinhanglan nga ato na gining bansayon sabi po nga inig mata na tos buntag. Para nga di ka maputos kabalaka, di ka maputos sa mga kahingawa, mga kahadlok o unsay mga moabot nimo ron. Mukita pa ba ka sa imong panginabuhi? Di ba? Makapakaon pa ba ka sa imong pamilya? Makalawog pa ba ka sa imong kaugalingon nga mabuhi ka? Usara gyud kabutang ang angay hunahunahon. Timamin ninyo nga dili ikay nagbuot aning tanan. Niabot ka lang diri nga nibutho ka lang sa kalit. Buot pasabot, wa ka pa nang hiri. Kung si kinsa ng gamhanan ang nagdaan nimo aning kalibutana, iya gyud nang bugtong obligasyon nga mupakaon nimo hangtod sa hasa kakutod. Diba sam? Diba ka wa ka pa nang hiri? Niabot ka lang aning kalibutan nga wa ka pa nang hiri. Mo nalay imong namatan nga nagtikaw-tikaw ka na, nga buhi ka na, nga naa kay kabuot, nga naa ka diri. No, nanginabuhi na kas kalibutan, na kay pamilya, na kay mga anak. Pero at the back of your mind, ibutang gid na ilansang kana bang swilas bang ipalubong gid sa mga kuno na gyud nga niabot ka lang diri sa kalit. Wa ka pa nang hiri. Way sabot. No way kontrata. Way sabot nga saman sugot ka nga ipakataw ka nga si Sammy Buatag Jr. Wag prior meeting of minds ug sa mga abogado ta. Nibutho ka lang diri sa ingon ana kakalit. Muna nga kay inana man mo man ay tinuod, di man na nato malalis. Huna-huna nga kung kinsa ning gamhanan o kung kinsa ning gahom nga mo'y nagdaan nimo diri sa kalibutan, package na iya na ng katungdanan nga mubuhi nimo. Of course, natural kinahanglan sa gamanarbaho. Kung naigingon nga sa mo pagdaog nimo sweepstakes kung di ka mupatan. Di sambingay lang. Kaya ako every morning, every time nga mo matata
kana kay gipamata pata. Every time nga mubangon ko sa kabuntagon, ang una ginakong hunaon nga imong kabubuton mo'y matuman, di gyud ang ako. Ug asa ko mapadpad rong adlaw, nakasa ako o nakahimo kog maayo, di ba? Nakahimo kog dautan o nakahimo kog minaayo, tinarong, nakapanglupig ko o rakoy gilupigan. Sama rasad sa akong mga silingan, sa akong mga gikahinagbo karong adlaw. Nakapanglupig sila o sila gilupigan. Nagtinarong sila o sila mo'y nagdinautan. Sama rasad nako, kitang tanan pareha rata. Usara gibot pasabot ani. Di gid ako'y nagbuot. Muna para nga makaginawa batasam dita magsige una-una sa ugma nga wa gyud tay. Dunay mga karantaw kaniadto sa ang tawag nila stoic. Ang ila ra gyung pilosopiya sa kinabuhi usara gyud. Mingon sila nga ayaw og kabalaka sa butang nga wa kay kontrol. Ayaw gyud tagaig labad ang imong sa mga butang nga wa kay mahimo. Panalitan. Ugma. Magbuot di ka kung siya pwedeng may tabo ugma. Daghan kitag mga plano ron. Nga kini ako mo invest kog negosyo ani mo na. Kini mo na magpalit kog mga gwapo nga butang, kini mo na makikita ako sa ako ang mga kauban. Daghan kitag mga plano para ugma, pero sa kasagaran nga mahitabo sa atong ginabuhi, ang ugma di ka paabot. Ang imong plano di niya paaboton. So muna nga kada buntag wa ko nag-ingon nga magpinarias mo nako, kada buntag ipiyal na lang ninyo kang bathala o kunsay mahidangat natos kinabuhi. Okay? Okay. Now, arita mga igala sa kang Mike Rama. Unsa naman eh. Tinuod, may kita kaning headline. Sila gid nimo na makuna sa? Si Mike Rama ni? Ha? Or old stock photo lang ni? Kini ba? Kini? Kita ka ni? Ako gyung gitutukan pag maayo ning litrato sa Sunstar. Kay di man na pwede nga tungod kay mayor ka ikay mamakuna, pero di ko kasura ni ha. Kay litrato naman o niya wa man sad nato nakita nga do nagyudagom nga gituslok aning bukton sa usa ka bata. Wa sa ko kita nga mura man sa nagkupot si Mike og kining bakuna. Nya giisa pod ang t-shirt o kining buktunan sa t-shirt sa aning usa ka pinun-an. Nya mura gyud siya mo'y nag-administer sa bakuna. Basig seremonyal na nino. Kay og nahitabo nga nakuhaan gyud og hulagway nga mismo si Mike maoy nagpatuga-tuga og pamakuna aning mga bata nga mugin nag-administer ba kadako na manggubot sa kalibutan na niya. Ayaw taong mayor ha. Kini litrato ra ni Sunstar ring ako ang nakitaan. Mugi unang napalga nako karon bas kabuntagon nga ngano man eh. Nya ako gyung gi tuali og tan-aw ning litrato sa Miboy. Murag gyud gibakunahan ni Mike ang bata. Kay sa view ba? O basig sticker ni or basig iya lang gipahiran tingali og kanang gapas, alcohol. Kita ka ni Sam? Tanawa dito, makita ka. Kini o, let's be, ikay ako pangutanon, kay pwede man nga basi tingalig, malisyoso lang ko. Or nakabantay sila, ani? Awa. O, tanawa. Litrato kina. Sa tanaw ni mo? O, wala mo takita ang injection, pero ang purma ba? Ni pahid lang tingali sa kuan, no? After sa bakuna siguro, kasi pahiran niya ng alcohol. O, pahiran niya alcohol. O, di, gipapitlan niya sticker nga, daog na ka sa sweepstakes. Kinam ko na rapol ni sila, gipahigayon na City Hall. O, mo lagi kay, di sad ko mutuo nga musugot ang taga Department of Health nga si Mike Rama, oy, kuan oy. O, pero mura magagno. Sa? Sige lang, ato lang ni palabyon kay litrato raman eh. Pero og na mo Sunstar diha, tanawa gyud nyo, tutuki ang litrato pag maayo niya. Ingna ko kay pwede man nga band-aid na lang ang gitaod ni Mike.
May ba? Okay, now, guwapo kining ilahang nga na ni kining ilahabang kining ilang insentibo, no, kay mahimo kuno nga mudaog og unit sa condominium o di ba kaha mga laptop ang usa ka tinun-an nga musukol na og pabakuna. Muni ang gi-anunsyo mga gala sa Cebu City Hall. Actually muni ang anunsyo ni Cebu City Mayor Michael Rama. Actually, incentive ni siya para sa mga kabataan nga mahadlok ba magpabakuna. Pero ako, isip usa ka amahan, ako yung giingnan ng akong anak, may kabuot naman akong anak Sam, kay mag-16 anyos naman. Daghan na bitong nakurat anak, nga nanalik ko 16 anyos. Daghan kayo bang mga marites nga sa tanto nilang pangintriga sa kuha, hagbay na ako silang naunhan? Bumito nagsigil ako katawa ni Adto Sam nga sige akong intriga sa mga kulukoy. Kana Jason nanay anak na kuan. Sigil ako anak paupoy-upoy lang ko niya. Inigsod na ko CR nga mangihi ko magsigi ko agik-ik dito sa. Ang mga buang nauna na sa lahat kita. Sa ako Sam na ko'y anak dako na unya ako gini siyang gi kana bang dili na ang akong kabubuton mo'y matuman. Although minor de edad pa ning bata, ako ginginan nga saman. Mutubag ka na mag akong pangutanon. Sugot ka nga pabakunahan ti ka. Mo'y nga masalang akong anak Sam nga di lang ko dad. Ya ako sa pangutanon, why not? Siya, you know, I've read a lot of articles saying that ang kini ko nung vaccine is the number 1 cause of autism. And you know, kuan gyud akong anak mo reason out ba? Oh, himasasad. Unya English pa ka pod kay anak magdato. Payta surya. Bitaw. So, ako sa ko niya, saman pabakuna ka sa dili lagi ko dad kay nakabasa man ko og article nga ang kini ko ng bakuna mo'y giisip ron sa tibok kalibutan nga number 1 cause of autism. Kunya dako na maga. O sa pamaimuhang kabalakan nga 16 anyos ka na good. Diba? Nagibog-ibog ka na good mga classmate. Sa dili lang ko. Sa bitaw at the peak sa pandemic, mga tarungan ako anak Sam, at the peak sa pandemic, nataktan ba day ko? Kung saan may ganyan mong gibuhat sa, ay magsige lang ko ukuan. Kanang painit. Nga usahay ko no basketball mo sekreto lang sa gawas dito luyo ha. Oh, so karon ang pangutana ang eskwelahan mo dawat ba pero na naman to'y mando si Sara. Hinumdum ka nga si Vice President Sara Duterte ni mando nga dili himuong basihan ang bata kung nabakunahan bagwa nga mo'y gamiton kung angay ba siyang pasudlon sa classroom or dili. So kana klaro kayo ang direktiba sa Department of Education yan dapita. Mo bitaw nga silas Mike Rama mga believer magina silas vaccine. Ako Sam deep inside anti-vax man ko. Although I have also my own reasons no na ako'y akong mga katarungan pero bakunado ko ha. Pero deep inside, dili lang ko ganahan nga himuon bang bati nga panag-ingnan sa akong mga sakop diri sa DYCM, sa akong mga sakop dito sa akong negosyo, sa akong sakop sa akong kompanya nga magtanaw ba sila nga ikaw gani wa ka pa bakuna unya may kay kang di ba? Bati kay paminaon. So, muna nga nagpabakuna ko but deep inside wa gid na di gid ko muuyon anang bakuna kay like for example kadaghan akong mga parenting mga katiguangan nga human sila na hatagan booster on dili katog yung bakuna katong booster na mga third shot naman ang booster no third or fourth kibaw ka sa mga uban nila manakit na ang ilang mga tuhod di na sila hapit makabarog makalakaw gyapon makabarog pero bugat na kay ba nga itindog kay murod na wagtangan og pangusog ang ilang mga tuhod.
Nya di lang usa, daghan na kay kung mga kaila nga reklamo sila nga after sila nga nakakuha og second or third dose, nausab na gyud ang metabolismo sa ilang lawas. Ako kausa ra man ko na bakunahan kay kaduha magano Sinovac ba ka? Moderna isog-isog na. EUC ka? Linya ka atosan? Nakalinya ka? Mao ba? Agahapon? Hapon ka nilinya. Kay ako, dito ko na bakunahan sa Bugo. Kay, kuan man to, pag second wave naman to sa COVID, pag second wave, dito mo itong nigrabe pag mayo. Sus, kulbaan naman ko Sam, kay ako una-una, sige magbagulbol lang ako ang asawa. Ha? Ganahan mo din sila magpabakuna. Yusik, abanilad ka. Ako, kailan ka Roxanne, no? Katawa kong amigo. Dire nagprograma na sa una dire. Katong professor sa UP. Kato siya, labad ang yang okay, ang yang bakuna nga nakuha, katong Sputnik. Rasya nga, dili ka pwedeng bakunahan, hanto dili ka musud og dark room. Meaning, sugan og puwa. Dapat ang kwarto nga imong sudlan para adto ka bakunahan, puwa og suga, muramog mga Dracula ka to. Nya Russian to siya nga vaccine, nya mo'y gitudyok sila ang problema sam. Dugay man niabot ang second dose. Diri matos lapu-lapu. Nya ang ilang tagal dapat after 21 days kinahanglan matirahan na sila second dose. Sus ni abot na malaghapit mga 2 ka buwan. Labad yang So ang iyang gibuhat sugal na lang siya. Gikan sa Sputnik, nagpa-second dose na lang si Pfizer. Wala magila yung mahimo. Ako, dito ko bugo kay pagkahibaw na ko nga dito ang injection sa J&J na no? Johnson's and sa paglito ka na sa mga kano, sa mga konyo, Janssen and Janssen. Okay, kanang Johnson and Johnson, Florwax na sam. Ay tuga-tuga dia, kay Florwax na. J&J. Ako, dito ko sa Bugo, pagkibaw na ko nga Janssen and Janssen sila dito, nawag na ko mga amigo, ito Bugo. Tagon talang sa nga Johnny Martinez. Ako gitawag ako, Sir John, saya to, kinibang, anak ko diya magpabakuna sa inyong habib, Bugo. Siya, kaya diya sa ato, sa Cebu City. Kuan mo, tripati taas linya. Taas kay linya, unya, iko ra gyud kang makabot dito sa tumoy, takda na ka. Hinala ba? Iko ra kang tungod sa taas linya sam, iko ra ka nga maabot dito gyud sa tumoy nga imo ng turno, takda na ka. Tungod sa kataas sa linya. Di magyud ko kaagwantaan ng linya taon para gaba lang bisag ingunan nila ni kataliuti akong ilong pero di gyud ko pasensyoso anang mga kutay kanang tinagaas nga linya katulang diri sa Robinsons nga nihata ko so apa ko kabakunahi li ko kadiyot ba ko kini musayo ko kay diri sa Galleria kay nanghatag ko og libre sus Ginoo ko abot white gold ang linya oy grabe ha di matabang mutong tawag ko diri sa Bugo ko patabang ko diri Bugo be ari na lang ko diri magpabakuna. Pwede raman bisa asa kay actually ang media pwede ra magyud og asa siya kay ang media magtungod og sa atong beat ba nga bisan asa ta ma-assign adto mo ta mo dikit mo pilit dito so moto nga pribilehiyo na sa media nga maka hangyo gyud ka kay panlitan nagutay istasyon sa Bugo. So moto nga ni adto pero nilinya gyapon ko dito ha dili ingon nga pag-abot dito way linya gyud gyapon ko pero arang-arang na lang kay sa diri Cebu City. Kausara gyud ko to joke sam unya pag igo gid sa J&J
mga nya ni-drive pa ko. Ni-drive pa ko. Sus. Diha bitaw ko abtig pamuy-puy kanaan ako sa imi. Imi ba? Puy-puy gyud kayo. Ku kini simba ko palayo lang og unsam gani diretso kita ani. Moy-puy ta nga napakita sa dako kimpangpang nga nagbadla sa kusakinan. Ku kini hagit na gini unsa ta kamay laki ning muda sa tong kagulingon. Kaluy-an ra masas Ginoo. Pag igo ra ko nga naabot diri sa liluan, naulian ko. Pero na ako hilanat. Oh. Gihilantan ko. Nya mula gina nakaingon gid ko nga ang bakuna ni epekto kay ni-react man ang imong lawas. Ang uban mo reklamo man kay katong gipang injeksyonan og Sinovac. Igo ra man kuno sila ng igham. Wa man gid kunoy ingon ba nga wa man gid kuno niya ang uban nga igo pa gid ka COVID. But anyway, so muna nga ako nagpabakuna ko not because of anything but because nga na-pressured po ko sa akong trabaho, sa akong profession. Lisod man kayo magsige tagtabi diri niya, bati kay ka nga example ba. But deep inside, dili gid kay ko ana tong bakuna, di kay ko believer gid. Awa. Ang bakuna gihimo na labi na kanang polio. Kanang polio vaccine gidevelop na for about 8 to 10 years. Dekada ang giihap ana sa siyensya. Ay pa sila gyud nga na perfected nila ang paghimo og vaccine against polio virus. Tanawa tong mga bakuna nga gidali-dali. Like for example, katong Dingvaxia. Katong Dingvaxia, bakuna to siya batok sa dengue virus. Katubang virus nga gikan sa lamok. Hinumdo mo nga gidevelop siya for a shorter period of time. 3 years or 4 years to nila nga gidevelop. Dayon ilang gi-introduce for public kanabang or ilang namo ko na phase by phase na phase 1, phase 2 up to phase 3. Unya adto na nila i-introduce sa mga nasod sa mas Pilipinas nga makakuha din sila og exemption. But pasabot tagaan na sila murag something nga safety natuy term na sam. O kana sa FDA nga murag safety exemption meaning pwede silang maka-eksperimento in a given period of time to a given period to a certain population. Ana. Then tanaw nila doon na yung mga side effect, doon na ba yung mga critical, doon na ba yung nana. Then kinaman sila exemption, dili sila pwedeng paninglon ikiha or pabayron kung naay mga untoward incident tungod sa bakuna. So, pila na ba istorya, ang Dingvaxia gidevelop siya for around 3 to 4 years. So, naitabo, gidiritso mag-introduce diri sa Pilipinas. Amo to nga daghanan disgrasya. Nas Daddy Choyax? Yeah, sige. Daddy Choyax, good morning. Yes, good morning, Kuya Jason. Good morning, Daddy Choyax. Kaning nalipay ko nga ni nagtingog de karon. Agad tingog ba sa ko gahapon? Gahapon, nga dili ko makadungog sa imong tingog. Iba na nga malingaw magkaiba ning imo mitaryo. Gaan mo ko nang imo kaming may pagkas watsi nang gumasaka. Kini nga ko lang sumpayan kabahin bitawan ng bakuna. Ikaw anti-vax ka pero nagpabakuna jud ka. Yes. Ako anti-vax all the way jud ko. All the way. Hasta akong pamilya. Mabita na yun sa karason nga dili ko ganahan mo biyahe-biyahe adto sa kuan do na mga ingon ta imbita sa atong igsoon patuon mo ni mo kana di man kumadto kay although mingon sila nga wa naman okay naman wa naman di man stricto pero ibalik nimo og may stack up ka dito sa airport sa gawas nga ma-quarantine kag unom kadlaw. Daghan man akong mga kaila nga mo na inahitabo mo na nga di na lang kumusuway kay lisod man, di ba? Now kini magong bakuna based sa ako sa mga
basa kaning lingaw kay senior citizen unta mas daghan man gibasa na to kay slag. Kuan kining kita na ko nga naginay dili maka-assure ang mga vaccine company nga sigurado na kay di pa kalon papirmahon kag waiver. Yes. That is already proof nga sila mismo Duda. duda sila, di ba? But now it came out, nabasaan sa nako sa mga usasas mga leading experts sa Amerika, o mismo ang Pfizer mismo, paggawas gid sila nga for the next 20 years, kung yung kuno na, kanang anything can happen along the way. Pero doon na sila initial mga finding, mabitaw na nga ilarong gidili nga kinanglan ang bakunahan din ng mga bata. Kaya ang resulta ko nun niya na, kanabitaw ma-hyper, ang siya nga na, HID, ang siya nga na term na nga litra. Kuhan, nga ma-hyper ang mga bata, kanang autistic. ADHD. Sana? ADHD. ADHD. Kana. Anay usas problema niya Attention deficit sa kuan karon kanang kinibitaw social network. Yes. Perti man na nag-epekto yung sa utok, no? Muna yung nakitabo nga doon ay daghang mga batanon dito sa Amerika nga kalit lang pangrakrak, di ba? Yeah. Kay ang gigo dahil ko nun sa niyana, ang kanang atong dopamine kanang marabag usas mga marag components sa atong utok ba? Nga makuan ka, ma-highly depressed ka, mabitaw nga sila, concern kay sila nga ang sa mga umabot nga ang kinidyo ko ng mga millennials down, problematic yun nga mga generation kay lahi naman ang ilang paminsada tungod sa influence sa social network na mga Facebook, Twitter, yung bitaw dali sila ma-depress. So para nako, the reason why nga kaming mga edad-edaran, labi na itong mga parehas ka edad sa imong papa, padagan yung may taas ng milyahe tungod kay kaniya duwa pa magunang mga butanga, di ba, kuya? Sakto kita ni. Absolutely right. Kanang ang mga tagiyarog kompanya, problematic sa mga millennials nga employees. Wa gani tingali mo kailag mineral water kadto sa inyong panahon. Wa gyud oy. Tinuod na. Ipes na diretso tubig. Ang panahon na mo dito mas daghang simba kaysa social network. Simba. May social network niya to. Simba. Siging tudlo sige na impact. Ito mo na ang upbringing sa mga bata na sa among generasyon sa baby boomers. Dako kayo og diferensya gitandi nimo sa millennial kay kaniya to good kuya. Ang ginikana nato ang atong mama nara mo gusbalay. And she takes care of the children, no? Kay ang sweldo kaniya to is just more sobra pagani, no? Kasuri-suri ka pa. Pero karon ang sweldo, you have to let your wife work, di ba? Yeah. At the expense kanang ingala nila kanang formative years sa mga bata nga imong tudluan, di ba? Mo na nga dako yung diferensya. Kahit pa ka na imong istorya na ko nga parte ang imong istorya ron parte sa imong anak nga kana nagi na sila na ibaruganan, especially nga labi na og kanang moingon ka nga wa kay close supervision ba. Mabitaw nga kini nga akong mga Yolanda boys, I am spending more time with them because I want them to grow up nga og bisag katunga lang doon sa among nagian, di ba? That's good enough, no? So mo na nga karon wagi pangutana bisag ikaw mangutana ka na daghan magagamigo sa doon na mga employees. You ask them o kung sa'y diferensya sa mga baby boomers o sa mga millennials down, no? Yes. It's really a big problem, no? Pareha niya ng kaniron si kisingan ini, kani si Elon Musk, no?
autistic mo na si Elon Musk, si Bao Mantingay kanina. Yes. Tanawa ang iyang style of management. Good. Walang patawad. Ang iyang mga tanaw niya nga problematic, out you go. Di ba? Imagine, hapit ka to nga sa iyang kumpanya nga gipalit, iyang gibuhian. Pinood na. So why? Because di man gyud siya maka-afford og second chance or third chance. Kana ni adto pwede na kay there is a chances nga mausab ang imong kuan, ang imong gitun-an, di ba? Imong gimulde. But now it's really totally different. So sakto na ang imong ingon, anti-vax ka, pero sipyat lang ka kaya nagbabakuna man ka, di ba? Karon kanang polio niya to, magbakuna yung polio mga kabataan, awa naman tanang polio, sige yapog bakuna, mo ni tabo ni balik ang polio, di ba? Mao na kuya niya, nalipay lang yun ko nga nibalik na makadungog ko nimo kay nalingaw man jud ko sa imong mga kuan. Kanang imong mga tayada nga patented yun imuha gina. Salamat kay Dalitso Yax. Okay? Salamat kayo nimo. Doon na lang mga butang nga di lang sa ko kasunod yun. Okay? For power. Salamat Dali. Salamat kay nimo. Si Dalitso Turalba. At og oras mga kaigsunan alas 9:20 sa Kabuntagon. Okay, balik ta diri sa tuang tulumanon sa gihapon. Ako si Jason Montecar. Hangtod ta nga sa alas 10 sa Kabuntagon. Padayon mong nagpaminaw sa DYCM 1152 binha sa dial sa inyong mga radyo. Great day ko o good morning ni Sammy D. III Kanadia nakabase mga igalas konsolasyon. Good morning ni mo diadong ni Sammy D. mo ni siya presidente mga higala sa grupo nga Gugmang Laagan Association of Konsolasyon. Good morning ni mo dia press. Kailangan ko may usa ka partner sa pwede tingalin akong i-greet kasi nagkapaminaw to online. O-greet na lang sa ko sa kuwag pong among pong higala. Tagoon talang sa pangan nga si Percival Rico. Pero yung papa mo'y naminaw ron. Katulahi po to siya. Muto siya ay chairman sa Love is Blind Movement of the Philippines. Kabiyot ha, wa madyo kay ko ka komentaryo aning issue sa katong usa ka media man nga gipatay dito sa Manila si Percy Lapid. Actually dili na lang ko mo dwell gyud on sa to siya bangis ba to nga komentarista, bastos ba to kay usahay magudsad kining panibya. Di magudsad nato mahibaw-an kay naamang gyud sa klaseng komentarista sam nga kada bang maluoy kang patyon pero di sad ka magpangikog nga imo habang pasakitan. Pero natoy Tagalog na sam kanang nakakaawang patayin. Sa itong buhayin na sam. Maluoy kang patyon niya maglagot sa kagbuhion ring nana ba. Nagay sa dagan na diri sa Cebu. Sumabitaw na ato'y komentarista nga gipatay dire sa atoa, ayun daghan man na sila. Ang usa gipusil, buhi, ang usa gipatay gyud. Maluoy ka
nga maminaw nga ingon ana tungod tingali kay na sila mga naligsan sa ilang trabaho. Pero tungod mangod sa ilang estilo bas pangomentaryo nga kami nga naagyod sa suod nga nakailaan na nila kung unsa to sila katulisanis. Kinamagid sam manulis magyud. Na may daghan man klaseng panulis. Na panulis nga gamit kutsilyo, nasa panulis nga gamit pusil, nasa panulis nga gamit mikropono. So muna, katutaon sila, di sa tingali na ito mabasol kay mas kana bang nahigambas dinaghan. Kanang naanad ba og dinaghan nga dili makapaabot sa saktong panahon nga kanusa sila mo kita kinahanglan na adayon nagdali kanunay kay daghan tingalig bisyo or unsa ba moto nga mapugusto sila og panion gamit microphone. Daghan napay usa katong taga-karkar. Grabe ang tulisan na itong panuway sus. Di matabag. Katugong sa una sam na ako dire. Manager naman ko ito. Magpada in town o usay tawgan pa ko sa mga commissioner. Kana bang mga regional director. Manawag dire sa landline o di sa teleponon ako. Unya, ang akong gisumbungan na to si Maya ragyod. O dili usay ato ko mo sumbong ni Johnny. Mayor Johnny at the time. Pero most of the time kami lang Maya mo magstorya. Kung ano, sa una, reklamo man sa to amay ang kuan, taga-customs, kung ano man, asmay nga naman, kung ay, padadaan na sa kugsuwat. So, ano man ako, ay, ang atong mga angkor to dito, nangayo. Hindi na lang ako masultikin sa atong mga angkorman na mudre, pero pula to alay, ang naong to itos customs. Magsigig pangayo dito niya magpada pagsuwat gamit pang letterhead na mo dire sa DYCM. Ang among letterhead gamiton. Niya magpada dito suwat bisag unsa lang ipasangil nga naa kunoy activity pasponsoran mo ni muna napay presyo 30,000, 40,000, 50,000. Grabe ha. Nya hinoon in fairness wa man sad gibutang dito among mga pangansam nga kami gyoy signatory. Ila ramang sa mga pangan. Pero kalalaging wa na nanghid ba? Di magsulti sa istasyonan nga gigamit na day ang ngan sa Sibianan kay adto dito magsigig pangronda ng opisina customs. Usahay adto pag DFA. Ano dili DFA? NFA. Adto dito kay ambot sa tingali kay na sila natimawan ba nga dunay mga anomalya ning mga tawhana o niya si may extortion, gusto ka nga amo nang ibulgar diri on air. Pero kung gusto ka migo ta, bitagay tagamay. Ana ba? Ana nga klase nga negosasyon. Kung gusto kang mutakom lang hala sige, mintinira. No, magmantinil ka na mo binuwan. Mo magina nya tingali, sakitan na tong mga regional director, hapdos na ba? Kay hapit na lang kada semana balik-balikan sila tong mga bakalan, mga kinsa na to. Manawag diri sa kuha. Sir, ikay manager di YCM ko. Sama. Sir, kini ba na magsuwat diri nga nako may activity amo lang i-verify. Kuwa gid may activity niya na, sir. So, nangayo man ko diri 50,000 sir ko. Ako din inon ko, sir, wa gid nag-sanction ang istasyonan ana. Pobre mi diri pero wa gid mi nag-sanction nga ingon ana. So, hulga man ko to sir nga og kanang di ekonomi mo hatag. Ila ko numing komentaryohan sa radyo. Kaya baka gyon sana ko pagtubag ko, ano sa day, para di maglabad ninyong na magdimoy kwarta diya, patyan na ninyo. Simple, ana. Pamatyan na niyo, ay mo sig tawag na ko direk, kitang gibuhat. Kung tanaw ninyong tunok na sa tunlan, sigihan na lang balik-balik. Sigihan mo hulga, sigihan mo diya gulat, kay komentaryohan mo. Di ba? Ipapatay na ninyo. Charo naman sabi. Ay, musig sumbong na ko kay... di man mo to sa kuha kay mga veterano naman na kuhan, pangikik. Yan na ba? Kayo na. Pag-hire mo diya ganman, pamusila na ninyo. Kaya malimpyo sa ni kadyot ning on air. Diba? Ang hanginan ba, malimpyo ka diyo.
Bitaw ay komedya ra ko na, wala ko ingna. Ayaw lang kay Loy kayo. So muna nga nagi mga komentarista nga maluoy kang patyon pero di sad ka magpangikog ba nga imong pasakitan. So kato si Percy Lapid, basig na asa to siya iyang mga flow. Pero ang issue magud ana is not really about him anymore. It's more on the system dinha sa Department of Justice vis-a-vis sa Bureau of Correction. Kaya nga itong mga prisuhan, human nga na bisto nga ang mga kriminal nga gigamit para nga ipapatay itong usa ka magsisibya na magsukad sa prisuhan. It means something. Nagpakita na kung unsa na kadunot ang sistema sa hustisya diri sa Pilipinas because ang department o ang kanang Bureau of Correction labi na nga itong mga state penitentiary ubos ka na sa Department of Justice. Doon ay direct supervision ang DOJ anang mga prisuhan. And awa o sa balita, ang kanhi dako dina mga igala sa Bureau of Correction maoy giisip nga mastermind kato si Gerald Bantag. Mo'y gibulgar karon nga mastermind nga nagsugo para nga pabirahan si Percy Lapid. Daghan kayo mga pangutana Sam, kay naaman to yung mga whistleblower, mga middleman, may tawag ato nila, nya gipatay gani dito sod gyud prisuhan. Matod pa sapungan kunog bulsita ang naong plastic. Nasuffocate, wa ka ginhawa, sulirap ang mata. Diwalwal gugulong dila. Liman ka na. Giunsa ka to pagpatay sa mga buang nga sa pagpermero pagyud nila nga autopsy. Kasabot ba bug autopsy? Kanabang hibaw-on og unsay cause of death? Kaya stages man na. Primero, outpatient. Dayon, diagnosis. Dayon, autopsy. So muna stages sa tao. Primero, magpa-outpatient pa ka. Dayon, i-diagnose ka. Then, sa katapusan, i-autopsy ka. Muna siya stages sa kinabuhi sa tao. Murabag katong istorya sa nga doon na kunoy usa ka tawo nga nagpa-check up ngadto siyang doktor. Perpetual sukor man kuno to. Bitaw, kumidya lang niya. Pagpa-check up kuno niya, ingon siya, kining, Dok, human ko nimo hilinga, imo kong gi-blood pressurean, imo kong gipa-ekstrihan, unsa magi akong sakit, Dok? Nga wa magi ka nisulti og asa ko dapitan nimo gitambalan? Klarohon kuno tanibi. Unsa may akong sakit? Tanaw ko ng doktor niya sa ani-ani na lang sir ay. Para maklaro ni anha ragid na nato mahibaw-an inig autopsy. Di lang nato dalion sir. Muna'y autopsy ay na mahibawan unsay hinungdan sa imong kamatayon sa diyang giukay na ka. So, primero nga autopsy atong middleman, kasi nga na to san? Kato si Villamor. Ingon sila nga ang cause of death is natural. Pero sa diya nga nisod na ang National Bureau of Investigation, gitan-aw gyud og unsa rason nga nung namatay, suffocation di ay. So, lagmit, pwede ito siya nga gipitlok, pwede nga gisapungan ang yang ilong, plastic, or unsa ba? Basta wa siya kaginhawa. So, kana. Now, ang tuyo is, unsa man din ito mga presuan? Ingon na ba sila nga, o gusto ka madato, suds presuan? Kaya mga panahon ha, kung gusto ka madato, kasam, adto ka prisuhan, adto ka dito makakita og bulawan.
Na ditong Bulawan. Karon gibutiyag ni Justice Secretary Crispin Remulla. Pagkong adlaw, giway, Na ang Bureau of Correction na bunagyod ang atong preso ipadagan tulunag broadcasting at mga the sindikato. corners of the globe from Natural. Talagod sila diyatan ng nagtapok. www.cebu.com. Tanang mga ngilngig, mga bagitan, katong sakto ba sa kanabang sabay subok sa panahon? Katong mga gibaid na gid pagmayos binaldito diris gawas, musamot og kahait kung tuan na sa sud. Kaya nga naman, kay tuan na dito iyang mga kabaro. Musamot gid sila dito ka bagsik. Natural. Kaya nga naman magporma mo sila grupo for their protection and for their own well-being. Ingon ang Department of Justice ni ila kuno paningwaon nga mabungkag ng sindikato diya. Tanaw ko suntok sa hangin. Kay kanang sindikato diha sistema na siya. Naana magsukad sa gobyerno. Bisan kanang cellphone nga masod anang silda sa mga special treatment diya nga mga piniriso sam. Kay tungod ila nang gibayran, naghago sila ang nagpanghangyo, doon na na'y kantidad for every favor nga ilang makuha sud sa prisuhan, doon na na'y corresponding nga paborsad nga ilang gibayad dito sa mga tinugyanan, dito sa mga tagduma. Tinanay kina ninyo prisuhan na gali. Sa akong pakig-istorya sa mga amigo nako nga mga banggiitan sa nga mga karaan gyud nga mga bugoy. Kay di sad paingon daghan magkong mga amigong maldito. Kay bawa man na sila sa Arrigo ba? Kay bawa na sila sa Choytural ba? Ang prisuhan, mas klaro pa ang balaod ana kaysa diris gawas. Tibali na ninyo ang prisuhan sam. Naakalagali sod sa prisuhan, mas klaro pa dito ang ilang balaod kaysa atong balaod nga naa ka diris gawas. Ang balaod na to diris gawas malubag man. Ang balaod nila dito sa prisuhan dili gina nimo pwedeng balion. Kita og doon natay sabot diris gawas, magpinirmahay pa matag kontrata. Sila dito sam igo na kinang lamano. Inigsabot ana maglamanuhay na gali mo bot pasabot ay ginagbugto kay bugti ni ana sa imong pag sukwahi sa inyohang gisabutan patyon kagyud kinabuhi ibaylo nimo ana ingon ana ka stern inana gyud ka kuan ang lahi gyud ang ilang balaod mas istrikto pa na sila pero mula gina lahi dili siya balaod sama sa tuwa balaod siya na minugna sa mga maldito hasta pa ang ilang mga gikasabot nga nasod sa gobyerno kana mga jail guard musunod ana sam musunod sila kay ang hulga nga mahimo pa silang pahilabtan wa man di man kutob lang sa rehas mahimo man silang ipasaka ngadto sa ilang bay ikaw jail guard ka nagsabot mo anang drug lord ya nga kinahanglan na sabot na to bugti sa imong 50,000 nga semana nga pagdawaton diri nako tagaan sad ko nimo diri og babay kada Sabado or ako mga batos tagaan nimo lawgan nimo babay kada Domingo kada dunay duaw doon na po sila ilang mga chicks ana man na o adto dito sa kubol bay tawag na wala dito apil man na sa ilahang transaksyon ikaw nga jail guard obligado gyud ka nga mo produce sa imong end nga ihatag na nimo kay nagdawat ka og payola gikan aning mga ngilngig mga drug lord unya di na nimo tumanon sam dawat lang kanya di nimo tumanon ipasaka ka ngadto sa inyong bahay nagsabot ko ta nidawat ko ka nitando ko ka naguyon na ko ta yang anong iko ka na malang mo dawat mo pahimo sa imong pabor unya wa ko yakwa ipapatay tika. Muna nga, mo bitaw to nga si Digong nganong tuhuan to. Bisag may pagka dukirok, may pagka jukirot katawanan
murabag kingkoy pero gitahod. Kay ipapatay ka man gyud ug di ka motuman sabot. Naaraman dito si Kritong Digong. Katawa lang ni pero mapatay ni. Motog gikadlukan gyud. Kung mapatay man gyud, mo sad na despresyon. Di gani ka motuman, ipapatay ka gyud. Bukan gigaso. And it's been there for the longest time. Karon lang tingali na bulgar nga kuan ba mga high profile na ang mga nalambigit. Kita mga tong salida nga kuan, kita ko ato sam katong Joel Torre, si Piolo Pascual o kinsa to nga gwapo kitong salida ay. Ha? Oh, Gerald Anderson. Based on true story nito. Katong unsa to ngan gisalida ato nalimot ko. Oo nga, ang mga piniriso, i-hire. Kay di man pwede nga, sa una mag-policeman mo i-hire sa mga sindikato. No, mag-hire sila og police, niya mo ipabirahon nila. Na sila kontras gawas. Pero ni-evolve na siya, kay dali naman lang kayo matultulan good kung police. Or kung mag-hire lang sila, mga gun for hire, kilid-kilid. On the job. Yeah, on the job. Tanawa na ninyo nga salida, nga on the job. Guwapo kayo na nga salita, karaan na siya pero nindot kayo. Realistic kay siya niya ako ginanggitan aw sa unsay background na based gid na siya on true accounts. Sa karaan na pag na naman sa una. Karon na lang gid na nilupok ba. Kiba mo ang sa una magud ang mga maldito katong mga sindikato, mang-hire og mga ngilngig dres gawas. Mga killer gyud. Nganong nakaingon ko sam kay sagad dato nila ako mang ninong kinugos mo ko to nila. Di ko kalimot ba kay grade 2 ko gihanda para bagig ko ato grade 2 ko niya hibong ko nga confirmation ba confirmation na konfirmahan ba ka gikan bunyag dayon confirmation na konfirmasyon ako kung ano nga mamini diretso sa simbahan diri man ko pakumpirmahan sa palasyo Archbishop Palace grade 2 pa ko ato niya nihapit man ang akong papa akong amahan diri sa may Sunburst karaan nga Sunburst Legazpi mamana Sunburst Legazpi nya naman ay taas naman hagdanan patong sa taas pero ang kananan na nasa dos pero napagid ni access dito sa taas tapad sa CR may hagdanan na to adto magimitik anan ni John kaming John David adto mitik kananan aga mong sertone diba so ibong ko gamay pa ko sa kita ko sa kong papa dito sa taas sus kung apin ako kung sa hikay ba tuwa man dito gatapok tong mga tao ba nga wako kaila pa daghan sila mga 8 tingali kabuk nya dila na ko ipangsulti ng mga pangan na sila basta ang ako nasabtan na to naa sila murag tapok nya naa sila gisabutan para pagsilyo sa ilang sabot sam ilang silyuhan ba nga sagrado ang ilahang panagtambayuyungay o panagtambayayong sa usag-usa ilang giagi sa akong bunyag murag ila bang gipabindisunan ang ilahang panagtambayayong sa usag-usa ug unsa to nga grupo tong ilahang hulma dito nga kay bawag gid ko later on sa akong pagkaulitaw didto nako nakaamgo nga puros to mga banggitan resibo dili banggitan nga mga kuan pero kanang mga tinahod gyud nga kuan ba mga tinahod nga personalidad may mga agis kinabuhi ingnon lang pagsulti sus muto nga adto na mi didto sa palasyo kumpirmahan ako bata-bata pa ko niya gihangga pa ko ato hilantan karon kay gipaapil maday og kumpirma sa akong inahan ang akong manghod nagtuo ko ba nga ako ra gida sa akong inahan ang akong manghod nga babay bata pa kayo mga wapay tuig kay iyang pagkumpirmahan gidungan sa kuha sus niingon mga pare nganong naman ni bata diri kisa may gaingon nimo nga
makumpirmahan ni nga gamay pa man eh. Yung dako kay tingog ang pare ba? Tubagon bitaw siya sa usa sa kung mga ninong ang pare sam. Padre, ay laki da kayo mong tingog padre. Di ra ba nimo ilag pare akong 45 padre. Giingnan sabi. Di ba giingnan ako ngayon? Kisa may giingnan nimo nga pwedeng kumpirmahan ng bata. Ala ba? Giduol siya. Giduol siya sa usas mga PC ra ba to? Kana ang PC ba? Di gamayng tao. Gamayng tao. Kulot og buhok. Giduol niya. Bata-bata. Kana bang right hand ni Palkuto sa ba? Katong tigwa nga Palkuto. Giduol siya. Ingnan siya. Padre. Ay, laki da kayo ng tingog padre. Kaya kining akong 45. Di laraban ni mo ilang pare padre. Mo na dito sa ano. Nakato sila sa ilang panahon, ang ilang mga padrino ato, mga dagko nga may mga ranggo sa gobyerno, mga general, mga CEO, nya di man to ang sa una magod dili man mo hire og mga ultimo lang nga pulis ang sindikato kay dali ramang tultulan. So naagito sila yung mga organisado kayo nga grupo nga sila maoy ipangtap. Nya ni mahal man. Ni mahal ba? Ni mahal na sila presyo, na kuan ba nana nang omisyon ba? So mo to nga niibod until such time nga nagwais ang kining mga pulis, mga general adto na mutap sa mga convict nga naasod sa prisuhan. Kay og dunay maigo, dunay birahan aning usa ka area. Kinsa man kunong pulisa nga adto mangita sa suspect nga naa pa sa prisuhan, katawan mo ni ana. Di ba? Lisod kay pangitaon ang kriminal nga nara ilawom si mong ilong. Muna'y prinsipyo niya. So, ang buhaton sa mga karaang tao, sa katong mga ngilngig, sa sindikato, adto na lang sila mubayad sa warden. Do adto sila makig-transact sa warden bay kining na kay mahimong mauslan na to diha. Mingon ding warden, unsa na boss? Na magugkoy pabirahan. Unsa man ni? Mo ni high profile dili. Dili, low profile ra. Medium rare, well done. Kayo high profile palitan mingon. Unsa kinsa man imong pabirahan? Senador ni boss. Di lang ko ana sir. Ngita lang lain sir. Binukoy. Kinsa man imong pabirahan? Congressman na siya warden. Ayaw lang sir oy. Ngita lang lain sir. Di na makaya na to diri sa tong level. Ug moingon lang kag negosyante, komentarista, media, pulis kana madadala pero ay lang sa kinang mga high profile kay ang term ani nila di ko kalimot. Mingon din to sila. Lakas keng habol ana sir. Lakas keng habol Tagalog dai siya. No, kusog ang dunukdanay ana. Basta mga high profile na mo'y pabirahan. Munang kasagaran sa mga warden mo balibad. Kung ang pabirahan, congressman, mayor, politiko, senador, atras sila na kay lakas keng habol. Kusog ang ginukdanay ana, di ta undangan hanto di ta masakpan. Habol ba? Hahabulin. Kana. Pero og mga ultimo lang nga, sukla na nila sa mo nang moingon. No sige. Na ako yo sa diri. Mutado ni nga hitman sa akro kaniadto. Nabita lang ni pagauson tanig mga duha ka adlaw, tagaay lamis klaro nga surveillance, litrato tanan, profile ug kinsa nang birahan, unya getaway, driver etc. Ngilngig ka na sa mo inigawa sa nag-udto, muuli naghapon. Pero ana, namusil na dito sa iskina. Nya unsay bugti ana nga natural madungagan ang yang pribilehiyo dito sa prisuhan, lipay pa warden. Lipay si warden ug katusang ilang hitman nga gihire nga taga prisuhan, madungagan ang iyang mga pribilehiyo, ang iyang pabor nga mahatag sa nagdaan na mao nga prisuhan. Nya mo nay kalakalan nila dito sa sud.
ambot og doon na ba'y paagi nga mapugna na. Now, about sa drugs. Ang drugs podsod sa prisuhan, prevalent kaayo. Ang transaksyon sa drugs sa prisuhan, sa cellphone ra. Wala masad sila kusina dito para adto lutuon ng sabo. No? I don't think so nga maabot kis punto nga adto lagi dito kutawo na dihang marijuana or sabo. Pero ang transaksyon na telepono ra mo ba hinumdo mo atong katong Espinosa ba to katong drug lord si Kerwin katong ilang congressional inquiry nga interview siya sa mga congressman nila ni kinsa tong taga Cagayan Rodriguez nga gipangutana siya ug didto iyang gisaysay nga nangadato sila pinagira sa tawag, text, telepono pa-deliver adto i-deliver ni Kuan ihatod ang kwarta ni Kuan i-deposit ang kwarta ni Kuan muni ang sakyanan gamiton centralize ang operation sa drugas sa Metro Manila pero ang ilang silbibang command center naasod sa Muntinlupa. Busy kay sila dito sa ilahang day-to-day nga operation. Sud sa prisuhan, mura sila na mga opisina dito, animal. And, awa ha, napay mga fax machine. Naay mga computer printer. Naay mga monitor, aircon, naay mga entertainment center. Ingon ana ang prisuhan sa Pilipinas kay it's run by syndicate. Gipadagal lang sindikato. Apil na niya, when you say syndicate, it's a network mo bitang sindikato. Network na siya, niya di lang kutob sa usa ka sektor sa katilingban. Apil na niya ng mga mayor, apil na niya ng mga otoridad, Bureau of Corrections, Department of Justice, etc., PNP, AFP, uguban pa. And that's how you call it. And that's why you call it syndicate. Sindikato gyud, network gyud na siya. Pangutana, kaya ka ning Crispin Remulla? Kaya ka niya sam nga yung bungkago ng sindikato sam? Timani ang iyang anak sam doon ay pending case. Iya kinang hilabtan ng sindikato, asa man po nito na iyang anak ha? Diba? Ang iyang anak doon ay pending drug case. Mintras tanto nga kanang iyang anak, di na makapiyansa, adto gid usa na ibalhog sod sa prisuhan. Iya kinang hilabtan ng sindikato diha. Lagmit dili luwas ang kahintang sa iyang anak nga nagyud mismo nakaung-ong sa baba sa tigre. So munang di ko motoo aning istorya ni Remulla nga iyang bungkagon ang sindikato nga nag-operate sa mga prisuhan kay mismo ang imong anak tuwa pa didto. Mintras naa pa ng imong anak diha, di gyud ka o wa sa gyud kay mahimo. Di ka kahimo na, wa sa gyud kay mahimo. Kay pati ni mong anak dito. Hindi sad pwedeng iyang pagkauson niyang anak sam. Kay maakusaran po siya nga iyang giabuso o iyang gipahimuslan lang niyang pagka-Secretary of Justice. So nababoy ni Remulla. Sakto ko di. Ay kaklarong sakto ana. Nataliwadan siya. No, na sandwich ba? So never expect na ingunala ka drastic ang mahimo sa Department of Justice kay what is at stake is the very son sa ato ang mismong Secretary of Justice. Atong oras, pupos na. Kung madamlag, kuyo gipunta sa samang oras. O sunod karon tayo, Kuya Sammy B. Nagyapon ako si Jason Monteclar. Nagkasalamat sa inyong pagpaminaw. Halang doon, Sibathala, Labaw sa tanan. Anak Bisaya! Hantod sa sunod na higayon o sa samantak na dinigyapon sa istasyon. Anak Bisaya! Pag-ung ugmat, pag-ung bugas, pag-ung turok, pag-ung salingsing, pag-ung sitlang, pag-ung adlaw, DYCL.
AM 1152 Cebu Province-wide. Now broadcasting at the four corners of the globe through www.dycmcebu.com.